terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, pagpatay sa black time broadcaster sa Cagayan de Oro City, gikundina sa NUJP o CDO Press Club. Panguil Bay Bridge nga magsumpay sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental, gilaumang mahuman sunod tuig. Sa detalye sa ato mga balita, gikundina sa grupo sa mga mamamahayag sa Cagayan de Oro City ang pagpatay sa black time broadcaster nga si Federico Himpisao. Hasta ang National Union of Journalists of the Philippines kun NUJP gikundina sab ang panghitabo. Ani ang report ni Bobby Lagsa. Hugot na gikundina sa tibok hanay sa prensa diri sa Cagayan de Oro City ang pagpusil patay kang Federico Ding Himpisao ngatong Miyerkules sa buntag. Ang Cagayan de Oro Press Club nagpanghimaraot sa pagpatay kang Himpisao nga usa ka radio black timer sa radyo natin. Si Himpisao gikan sa iyang programa sa radyo gipusil kini sa gawas sa iyang balay. So hugot bakos lunod gyud ang tinud-anay gyud ang amo ang pagpangimaraot nining bahin ug susabang bahin nanawagan sa tabab sa atong kapulisan dinhi sa atong syudad aron sa ingon nga tutukan nila ni. Gikundina usab sa National Union of Journalists in the Philippines ang pagpatay kang Himpisao. Sa gipagawas nga pamahayag sa NUJP, giingon niini nga walay lugar ang linuog nga mga pagpatay sa miyembro sa prensa, nga igo lamang kini nagbaton sa ilang trabaho nga matagan og saktong impormasyon ang katawhan. Nanawagan ang NUJP sa kapulisan nga sa tao na nagpatay o nga nagsugo niini. Si Misamis Oriental 2nd District Congressman Bambi Imano, nga leader sa Padayon Pilipino Party, nagtanyag og 500,000 pesos alang sa pagkasikop sa mga nagpusil patay kang Himpisao. Si Himpisao usa ka political education leader sa Padayon Pilipino Local Party. Bobby Lagsa, Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe. Hapit duha ka dekada nang gihulat sa katawhan sa Lanao del Norte o Misamis Occidental ang dugay ng gidamgo nga Panguil Bay Bridge. Nasugdan ang tulay panahon pa ni kanhi President Gloria Macapagal Arroyo apan kulang ang pondo alang sa proyekto. Sa panahon ni kanhi President Rodrigo Duterte, naapil kini sa mga priority projects ubos sa Build program. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Mahuman na ba? Gilaumang mahumad na sa Disyembre tuig 2023 sa dugay ng gidamgo nga Panguil Bay Bridge dinhi sa Misamis Occidental. I, Henry Sevilla Wabinal, Sa iyang inaugural address niadtong Miyerkules gisaysay ni Misamis Occidental Governor Henry Wabinal kay iyang paningkamutan nga mahumada ni kini sunod tuig. Sa pagkakaroon gibutyag sa Department of Public Works and Highways nga 51% nang mahuman ang tulay nga gipunduhan og 7.37 bilyones ka pesos bisan pa man sa nadilatar kini tungod sa pandemya. wala man ako sila kontra atong mayon sila nga sila kuno mo'y nag-author ning Panguil Bay Bridge, no? Pero kung saan good sa usa ka mayor baka sponsor og multi-billion projects. But anyway, our dream Panguil Bay Bridge project, which, if I may recall, the efforts, although it was said that this was the dream of our forefathers, but I remember when Kong Leo was our congressman, he took to revisit this plan, and I think this was one of the subject matter when President GMA was here. Of course, Governor Hirme was the governor at that time. No, our Panguil Bay Bridge project will now be completed hopefully by December next year, 2023. Ang tulad nga tulay dunay gitas-od nga 3.17 ka kilometros og napahigayon pinagi sa loan assistance gikan sa gobyerno sa South Korea.
Kung mahuman ang tulay, mas mudali ang biyahe sa mga motorista o katawhan tungod sa 7 minutos na lang ang biyahe gikan sa Tangub City, Misamis Occidental paingon sa tubod Lanao del Norte. Sa pagkakaroon usa ka oras ug tunga ang biyahe aron matabok ang mga nahisgutang probinsya pinaagi sa Roro kon bars nga magikan sa Usami City paingon sa Mucas Port. Samtang kung imong biyahion ang usa ka gatos ka kilometros bukabat sa duha hangtod sa duha ka oras ug tunga. Ang Panggilby Bridge usa sa 199 ka mga dagkong proyekto nga nagkasulat sa flagship program ubos sa Build project ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Ginapaabot na sa taga Island Garden City of Samal ang duha ka mga dagkong proyekto sa gobyerno. Ang Samal Davao Connector ug ang bastanteng supply sa kuryente nga dili na mag-antos sa siging brownout. Ani ang report ni Nurin Michelle Igonia. Gipaabot na sa katawhan sa Island Garden City of Samal ang pagsulod sa dugay ng gibanihog nga Davao City Samal Connector kun Davao Samal Bridge ug ang igong supply sa kuryente nga gihikaw kanila sa Davao del Norte Electric Power Cooperative. Gianunsyo na sa Department of Public Works and Highways nga sugdan na ang Davao Samal Bridge karong bulana apan wala pay petsa nga gihatag hangtod karong mga taknaa. Samtang ang Senate Bill number 10554 kun an act expanding the franchise area of Davao Light and Power Company nga pasar na sa Senado, gilauman nga nahimo ng balaod. Sumala ni Island Garden City of Samal Mayor Al David Uy. Hopefully and praying that katong gi-announce nila, madayon na yun siya. Kay ang tulay as dito sa nakita nako na report from the DPWH, it would take 5 years or more or at least 5 years for the bridge to be completed. Ang isla sa Samal ug daghang lungsod sa Davao del Norte dugay nang nag-antos sa siga palo nga supply sa kuryente gikan sa Nordeco. Matud ni Mayor Uy, dakong kalambuan ug kaharuhay kung ang duha ka proyekto alang sa isla sa Samal madayon na. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Homecoming concert pahinungod kang kanhi President Rodrigo Duterte gidugok sa mga Davaoenyo. O airport sa Mati City, Davao Oriental, gilaumang ablihan. Nakapangalan kini sa kanhi First Lady. Kinsa ni Sayron. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Gisaulog karon sa tulo ka probinsya sa Davao Region ang Davao del Norte, Davao Oriental ug Davao del Sur ang ika-55 nga anibersaryo. Sa Davao del Norte, mahinungdanon ang mensahe ni Governor Edwin Hubahib nga milingkod sa iyang ikaduhang termino atol sa selebrasyon kay ipadayon niini ang kalambuan nga iyang nasugdan og danawagan sab kini og panaghiusa sa katawhan ug sa mga midaog nga mga politiko.
Ani ang report ni Noreen Michelle Igonia. Panaghiusa ang panawagan karon sa re-elected governor sa Davao del Norte nga si Governor Edwin Hubahib atol sa iyang State of the Province address dungan sa pagsaulog sa ika-55 nga anibersaryo sa probinsya nga kahigayunan sab sa pagpasalamat sa mga midaog sa nilabayng eleksyon sa katawhan nga nisuporta kanila. We need to get our acts together and hasten our journey towards recovery, peace and prosperity. Og sa makausapa, I call today for a renewed spirit of unity, a new spirit of love and cooperation, setting aside our political color and differences, with a deep sense of responsibility. Sa iyang speech, malaumon si Hubahib nga suportahan sa mga bagong napiling opisyal sa probinsya ang iyang mga maayong programa, labi na sa mga kaatbang niya sa politika, sanglit ang Davao del Norte karon na bahin sa duha ka partido. Malaumon usab ako alang sa suporta sa tanang elected opisyal nga magkahiusa ta sa paghatod og serbisyo para sa mas paspas ug maluntarong kalambuan sa atong probinsya ug sa katawhan sa probinsya sa Davao del Norte. Atol sa programa, gilatag sab sa gobernador ang iyang mga nahimong kalampusan sa iyang pagpanerbisyo sa probinsya. Sama sa kalampusan sa probinsya, batok sa subversibong grupo kung diin gikonsiderang insurgency-free na ang Davao del Norte. Alang sa inyong kasayuran, ang pag-antos nako pag-adto sa mga lagyong sityo nga walay kalsada para matubag ang panginahanglan sa atong mga kaigsunan ng mga NPE. Karon aduna na sila'y kalsada, aduna na sila'y panginabuhian, aduna na sila'y iskilahan, aduna na sila'y health center, aduna na nag-atiman nila, nahimo na silang kabahin sa serbisyo sa gobyerno, maunay na hinungdan nga ang atong probinsya nila na first cleared province and free atong service. Sa iyang ikaduhang termino, giduso niini ang pagsulod sa Davao Light and Power Company nga bagong player sa paghatag og serbisyo ug bastanteng supply sa kuryente ug ang paghatag og scholarship sa mga estudyante ug pagpalig-on sa sektor sa agrikultura. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, sa province of Davao del Norte. Stay safe. Sa Davao Oriental, nanumpa sab karong adlaw si Governor Corazon Malanyaon alang sa iyang unang termino nga gitunong sa selebrasyon sa ika-55 nga anibersaryo sa probinsya. Nagbaylo lang og pwesto si Malanyaon ug kanhi Governor Nelson Dayang Hirang nga maunay kongresista sa unang distrito sa probinsya. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Milingkod na og balik isip gobernador sa probinsya sa Davao Oriental si kanhi Congresswoman Corazon Malanyaon karong hapon sa provincial gym dinhi sa Mati City. Dungan sa pagsaulog sa ika-55th founding anniversary sa Davao Oriental karong adlaw Hulyo 1, nanumpa na si Malanyaon isip gobernador sa probinsya. Dungan nga nanumpa ni Governor-elect Malanyaon ang ubang elected o re-elected officials sa nagkadayang lungsod ug munisipalidad sa Davao Oriental. Sa iyang inaugural address, gisaad ni Governor Malanyaon nga hatagan og atensyon ang pagpalagsik ug balik sa ekonomiya sa probinsya nga nahagsa tungod sa pandemya. Lakip sa hatagan ug pagtagad ubos administrasyon ni Governor Malanyaon ang pagpadayon sa mga infra projects, paghatag og livelihood assistance sa katawhan, angay og igo nga serbisyo hilabi na sa panglawas ug hatagag pagtagad ang agrikultura sa probinsya. As the beginning of a God-given destiny, which I did not imagine would happen again in my lifetime, after having served this province. Si kanhi Governor Nelson Dayang Hirang milingkod isip 1st District Congressman sa Davao Oriental. Nagkambyo og pwesto ang duha ka opisyal, hinungdan nga walay mikontra kanila niadtong milabayng eleksyon. Una nang nagpahigayon og transition of power and responsibilities ang duha ka dagkong opisyal sa probinsya pinaagi sa usa ka simpleng provincial governance transition ceremony sa provincial capital nga gisaksihan sa mga opisyal ug mga empleyado niadtong Martes, Hunyo 28.
Matod sa gobernadora, lauman sa mga taga Davao Oriental nga mapadayon ang maayong mga programa nga nasugdan ni Dayang Hirang. Gisaad ni Governor Malanyaon nga mahatag ang tiunay nga serbisyo sa katawhan sa Davao Oriental ug pakgangon ang mga corrupt officials nga naa sa provincial government. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nanumpa na si Dapitan City Mayor Seth Frederick Haloshos kauban sa iyang mga konsehal at tubangan sa government center sa syudad. Gidawat sab sa Batanong Mayor ang yawe nga simbolo sa mga responsibilidad nga iyang atubangon nga gitunol sa kanhi mayor ug karon gobernador Rosalina Haloshos. Ani ang report ni Dayna Diestro. Nagmisa una at tubangan sa government center sa Dapitan City. Usa gisunod ang pagpanumpa sa mga bag-ong napiling opisyal sa syudad. Mismong si Bishop Severo Caermari ang nangulo sa misa tiin iyang gipahimangnuan ang matag usa nga ang gihuptang posisyon usa ka responsibilidad nga gihatag sa Ginoo. Is an opportunity to be of service with sense of accountability. Sa pagpanumpa sa mga bag-ong piling opisyal at tubangan sa publiko, ilang gipakita ang ilang kadasig sa pag-atubang sa mga nagkadayang hagit diha sa ilang pagpanerbisyo. Dungan sab sa pagpanumpa ni City Mayor Seth Frederick Bulat Haloshos ang iyang pagdawat sa yawe nga nagsimbolo sa mga atubangong responsibilidad sa syudad gikan sa mubiyang mayor ug karon governor Rosalina Haloshos. I cannot describe fully the feelings that overflowed in me in this moment. Thank you so much for the trust that you have on me. I will do my best to be worthy of that confidence. When I took this oath 3 years ago, it was a time of economic difficulty. Voices were raised saying that we have to look to our past for greatness and glory. But we, the present day Dapitanon, are working hard enough to surpass the past glory for higher achievement. Sa paglingkod ni Mayor Bulat, giklaro ni ining mas himuon pa ang progresibo ang syudad ug mas palambuon pa ang turismo. I want to personally extend my heartfelt gratitude to the citizens of our beloved city for this unwavering support in giving me a seemingly unending opportunity to serve its people. Today, as the City Mayor of Dapitan, this proves that we Dapitanons are intelligent voters who believe in performance, are informed voters who value accomplishment. This serves as proof that we are prepared to deal with the change that we were previously apprehensive about. Busa ang mga residenteng sama nila Jan Villas ug Miniciano Dawela ang migahin sa ilang panahon nga mitambong ug namati sa mga buot himuon nga mga kalambuan sa mga bag-ong lingkod nga mga opisyal sa syudad. May man ang iyang mga ulong, iyang mga istorya, mga plano. Kay dakog kalambuan dinhi sa ato sa Dapitan o tibuok Zamboanga del Norte. Sa speech ni bagong mayor nga napili ni Mayor Bulat Haloshos, dako kay to gipikto sa katawhan. Ilabi na sa panginabuhi ug usapa makahatag yun og kalambuan kayo sa Dapitan. Gawa sa pagpalambo sa turismo sa syudad, buot sab tutukan sa bag-ong administrasyon ang maayong panlawa sa katawhan, dugang mga trabaho ug panginabuhian, teknolohiya ug edukasyon. Karong bulan sab sa Hulyo himuon ang pagpinirmahay sa usa ka agreement o groundbreaking ceremony para sa pagbukas sa Adamson University sa Dapitan. Dayna Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Wala gyud pakyasa ni kanhi President Rodrigo Duterte ang mga Dabawenyo nga nagpaabot kaniya sa gidalit nga homecoming concert kagabi sa compound sa NCCC Mall sa Victoria Plaza. Kay human sa turnover kagahapon sa udto, midalikyat pa ang kanhi Pangulo sa usa ka mall sa Makati nga gikagubtan sa mga tao. Dayon
misakay kini sa commercial flight sa PAL pauli sa Davao ug mitambong sa concert nga giandam para kaniya. Gidugok sa mga tawo ang concert ug nagdala pa og placards ang mga mitambong nga naay nakasulat nga "Salamat Tatay Digong, Tatak Duterte, Welcome Home Tatay Digong." Naagihapon sa iyang kiliran ang long-time aide nga si Senador Bongo. Dugay nang nainugarahan ang Mati City Airport. Apan hangtod karon wala pa gihapon kini mahuman. Ang airport ginganlan sa kanhi First Lady nga si Imelda R. Marcos nga gilauman sa Department of Trade and Industry nga mahuman hilabi na karon nga ang anak sa kanhi First Lady ang milingkod nga presidente sa Pilipinas. Unsa na ba di ay ang estado sa proyekto? Ani ang report ni Eugene Hinutan. Subling gilaraw nga ipadayon og kumplitohon na ang mga gamit sa dugay ng natanggong nga Imelda R. Marcos Airport nga karon gilaisip Mati National Airport nga nahimutang sa Barangay Dahican, Mati City. Ang Mati Airport nasulod sa 61 ka hektaryang luna nga gipanag-iyahan sa gobyerno o gilaraw sa Air Transport Office nga himuong secondary airport dinhi sa Rehiyon 11. Niadtong tuig 2018, nahatagan kini og 10 million pesos nga pondo ubos sa General Appropriations Act aron kuralon na ang tibuok propiedad. Niadtong tuig 2019, gihatagan kini og budget nga 200 million pesos apan wala kini nagamit, hinungdan nga nabalik sa pondo sa nasyonal nga panggamhanan ng kwarta. Dugay nang gihandom nga magamit na ang Mati Airport apan wala pa gihapon maresolba ang problema sa mga nanagya og yuta kung diin maapil sa airport project. Gilaraw na usab nga ipadayon ang paghuman sa airport, butang nga gisuportahan sa Department of Tourism Region 11. Sumala ni DOT-11 Regional Director Tanya Rabatan nga dakong tabang ang pag-abri sa airport dili lang sa patigayon apan sa natad na usab sa turismo. Hilabi na nga hinay-hinay nang mibalik sa normal ang dagan sa ekonomiya sa nasud human ang kapinduha ka tuig nga pagpailawom sa nasud sa hugot nga community quarantine protocol tungod sa pandemya. Naglaom ang DOT-11 nga unta mahuman na ang problema nga miputos sa Mati Airport ug maabri na kini. Siyempre, we are enthusiastic about that plan. We are excited about that because it will open potentials and doors in bringing in tourists from other parts, a certain market that we wish also to visit the area. Ang Mati Airport gipasigarbo sa rehiyon tungod kay bisan kung anaa ka pa sa kahanginan, imo nang makita ang kanindot sa kadagatan sa Davao Oriental. Upat ka dekada nang gihandom sa katawhan sa Mati City ang Mati Airport. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!